Dali, mga unta. Among sudan ay kuan kanang Among sudan po doon, nag-aso-aso pa o, batikulon sa manok. adobong sinabawan. Sinabawang adobo. Namay kayo. Dali, banimin ninyo og kaon. No? Nakaluto akong misis. Jeng! Jeng! Ali, kagutro. Nga, ano to? Lapis. Agay, gibalik ni mo. Ha? Anong tamakan nimo? Balik. Naman, tara? Turo nga. Sarap. Kokrat to. Ito, bigyan. Ang saan ni mo? Inom ko ba? Minom? Baso dito. Kanilang sa mo yung mga luto kay Gusto ko ang pula. Busog pa ka? kuan ka ng mo may madali. Higop ta sa sabaw kay ano mainta itong tiyan. Aso-aso pa gid siya. Kamera man duha sa kong darling. Ang darling. Hi. Hello. Kaon ta. Atay oh. Atay oh mo. Sa una, sa bata pa mi, dili mi pagkaunon sa among nanay aning batikon kay Gahi tulion. gahi daw tulion. Mao nga. Pasig sakit, hantod karon wa lang ko napatuli. Mao. Nganong usbon man ang Binuhat sa Ginoo. mo man nagibuhat sa Ginoo. Mao gyud. Ay lang yung pagpatuli. Kay Aso lang yun ng usbon. Nga, wa man ta katungod anak. mao. Lagi nag-usba. Thank you for watching. Bye-bye.
Kusukan pag ko sa bata pa ganahan ko kaon na ning atay. Humot manggod. Para sa kuha humot gayo. Nya atay og kabaw. Dako ra po kayo. Kaming idara na ta mga kabukid, muratag bagong kinasal ba? Nang Bagong inasal. bago ba itong minyo nga wala pa ka anak. Samaan niya eh. Kami na lang duha. Mula din niya og wapay anak. Sa minyo naman tanan. Mangaya ko sab. Kung pwede punta. Bye-bye. Thank you for watching.